Hello guys, good evening. Yeah. Real talk, bisag dili ka hinimbahon basta adunay Dios sa imong heart ug sa imong mind. Sa matag lakaw nimo sa dalan, sa matag himo nimo desisyon, sa matag buhi nimo sa imong mga pulong nga dili ka makapasakit sa imong isig kaingon, ang Dios nagtan-aw kanimo bisag dili ka hinimbahon o hinimbahon ka, pero nisulod sa imong kagalingon ang gitawag og intellectual pride. Mahimo kang pride seeking, di ba? Pero ug na kay Dios sa imong kasing-kasing ug sa imong hunahuna, makita kag tawo nga makililimos or lumad mangayo sa imong kwarta, dili ka hinimbahon. Apan pagpangayo niya kwarta kay para ipalit niya pagkaon, nihatag ka, di lugar na score sa langit. Kumo kay di ka hinimbahon pero naghatag ka sa mga taong nagkinahanglan. Ang nakaapan ra nimo kay wala ka nagsimba. Apan bukas sa imong puso, sa iyong isipan, na muhatag sa imong isig kaingon o hinimbahon ka pero nagminaritis ka, nanaway ka sa imong silingan, natagbuan nimo ang mga tao nga nagpakalimos, especially na lumad, wala ka manggani kanihatag, naka-score lugar ka ana muna diha. Unsa ingon sa ni Ginoong Hesus sa bala nga sulatan, gutom ako, wa ko nimo kana, giuhaw ako, wala ako nimo paimna, hubo ako, wala ako nimo hatagig sino. Di ba? Ingon ang tao, kamusta lang na nahitabo Ginoo, kung unsay gibuhat nimo sa pinakaubos nga tao, imo sa gibuhat kanako. Muna siya mga higala, muna siya nga ako wala ko'y simba, apan nahadlo ko sa Ginoo, na Ginoo sa mga kasing-kasing, na Ginoo sa una. Dili ko gusto makapasakit sa akong isig ka tao. Iya. Sa may buhaton na na, may pa matulog. I love you. Good night.